gabi, ma'am. Maayong gabi po kaninyong tanan mga Catholic Faith Defenders. Mangutana lang ko ba bahin sa atong doktrina sa pagpuasa. Di ba sa atong balaod sa simbahan, matag Bernes or Martes di ta mga kaon sa karne, sakto ba? O kung kanang adlaw, pwede ra ba nga mukaon ta sa regular na to nga kinan-an pero maglikay na tas karne or kinahanglan yun nga mag-reduce ta sa atong kaon kanang adlaw sa time sa Lent. Kana lang ma'am og mga sir. Okay, daghang salamat sa ato usab nga caller. Matod pa niya di man niya Miyerkules, Martes, Biyernes man pod. Kung sa pagampo pa sa Santos nga Rosario, mao ning kanang kasakit no, maiyaya pong ano. So Brother, tiwasa. Kasi pangutana niya, Sister Yuli? Ang pagkaon ko no karne, Brother Jeff, Martes ra ba ko no og Biyernes? Ang kanang sa atong 40 días, kanang Kwaresma, kanang Miyerkules, Sabadlis, og Biyernes Santo, duha gyud na kanang puasa og abstinensya, di magpagutom ka og di pagyud ka makaon og karne. Og kanang sud nga mga Biyernes diha sa atong bracket nga Miyerkules, Sabadlis ug Biyernes Santo, so diha tanang Biyernes di gyud ka makaog karne pero pwede ra kang magbusog, di ka magpuasa, abstinensya ra. Mao na sa atong simbahan. So kung makakaon tag karne, Katong Biyernes ug Martes, Biyernes ug kuan, di gyud ka maka basta sul sa Kwaresma, Biyernes ug Martes. Kada Biyernes di gyud ka makaog karne. Pero pwede ra kang magbusog. Pero makaon ta no kasala ta dili. O makasala. Kaya supak kas balaod. Balaod sa simbahan. Okay. Kuan na sister, why Martes, may Martes gikuan. Saya tong kuan, saya to sa cooler. Cooler. Martes kay giklaro man na sa canon law sa 1250 no. Ang kinimong Friday sister Yuli, gigahin na sa simbahan isip penitential day or kanang adlaw nga kita magpenitensya nga naman tungod kay ang adlaw ng Biyernes adlaw nga gikamatian sa atong Ginoong Kristo. Bus ang simbahan ingon nga kining magkuantaan ni maghinulsultaan ni unya usan ni sa mga disiplina sa simbahan ang pagdili kaon og karne sa adlaw Biyernes Santo. Whole year sumala diya sa kining ang balaod sa simbahan nga naa sa canon law 1250. Gikan sa 1249 kutob sa 1251. Okay. Mabasa na to na diha nga giklaro na sa simbahan ug naagalinay giusab niya na tingali kining ko kining ang naagyapon mapabilin kining katong gisgutan ni Brother Jikyo nga gikan sa bracket nga katong adlaw sa Miyerkules sa Sabadlis hangtod sa Biyernes Santo ana gyud na ang gidili ang karne kita wag na to og abstinensya. Okay.